Ka-journey, kabalo ba ka? Dili lab ang makaguba sa relasyon? Kasagaran? Ang kwarta. Home na ning video, basin makarelate ka. Kabantay ka anang away ulali sa imong partner nga dili mo ta seryoso? Pero mudako tungod sa bills, budget o kinsay mo cover ana? Daghan kaayo nato ani ron, nagminyo pero walay klaro nga financial system. Walay savings plan, walay investment plan, walay joint strategy. Mao bitaw magsigig lalis, sigig kulang, sigig stress. Pero ka-journey, relasyon nga walay system equals relasyon nga puno og pressure. Dili na komplikado, pero mahimo ng game changer sa relasyon. Ang bana ug ang asawa, dapat ang duha na ay personal savings ug investments. Ug dapat naapod mo'y joint account ug mag-contribute mo duha. Kay responsibility plus independence plus teamwork equals healthy finances ug musulod diha ang healthy relationship. Di ba lingaw ug hilom kaayo inyong pagpuyo, murag heaven, peaceful kayo, balance, clear, no drama. Ingon pa ni Jemron, good people with a bad system will fail. Average people with a good system will succeed. Ingana po sa relasyon. Love is the emotion, but system is the stability. Structure builds peace. Mas nindot pa gani ni kay sa Korean drama kay walay crying sale sa bills. Walay asa naman tong kwarta moment. Kay klaro ang responsibilities. So karon ka journey, kung kamo sa imong partner walay system, istoryahi siya. Build one together, dili kinahanglan perfect, basta committed mo. Remember, money doesn't break couples. Lack of financial clarity does. Ka-journey, trabaho ta. Kay bawal ta madriya. Huwag kayong kalimot. Pasalamat ta sa Ginoo kay sa Deuteronomy chapter 8 verse 18. Remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth. Babush!